Mayong buntag sa tanan. Kumusta ang energy level nato? Pataas sa tuong kamot. Taas tuong kamot. O, porting down. Okay, again. Taas ang tuong kamot. Wala gayon. Sige. Salamat sa nag-participate. Nangalupog na gyud ang uban. Okay, dihay parang istoryahanay ko ni Satanas o ni Senyor Pedro, no? Mingo Senyor Pedro, Satanas, nalipay ko karon. Siya nga naman yun, nalipay man ka. No? Sa labi na karon sa nasod sa Pilipinas. No? Kaya doon naman sila special nga misa. No? Siyam kaadlaw, pagpagandam sa pagkatao sa manunukos. Siya mo din yun? Anong malipay man kayo? Sa puno-puno magod ang simbahan. No? Sa puno-puno ang simbahan. Gani ang uban na sa gawas, di na makasulod. Kasigurado kanyor nga ang tanan na nimba imuha. Kasigurado ko nimba ko na. So pasalamat gud sila sa Ginoo. Bisan ang mga sugaron musimba, no. Ang way simba-simba sulod sa dugayng panahon musimba, no. Ang tanan katawhan musimba, no. Magsakripisyo. Sa kun mao na niyor di sa kumutuo sa imong giingon, no. Nga ang kanang tanan nga nimba diha imuha na. No? Kay abi ni Munyor, doon na sa kuy ako diha. Siya usaman diha sa tanas pataka balaga nimba nagay na sila. Pasalamat sa Ginoo. Ingon ani magunyor, no. Kanang uban din nimba nagduka-duka, no? Kanang uban din nimba nangatulog. Ako ana sila. So katong wa pataas ta tuong kamot, iyaha mo ni Satanas. Bitaw joke ra, no. Okay, mag-igsoon ni anak kita si kaduhang adlaw sa tuang misa de Gallo o ikatulong Domingo sa panahon sa Adbiento. O diha sa ato ang Ebanghelyo karon, ato ang nadunggan mahitugod sa makausapa ni Juan nga magbubunyag, nga diin si Juan nga magbubunyag bisaksi sa kahayag. Iyahang giangkon ang kamaturan mahitugod sa iyahang kaugalingon ug unsa ang iyahang papel. Siya usa ka propeta ug siya nagpadayon uban sa mga propeta pero dili siya mao ang Mesiyas. Ang misyon ni Juan mao ang pagpaila ni Hesus ug tabangan ang mga tao sa pagpangandam sa pag-ila kang Hesus. So mao kana. So daghan kanato ang moapil sa Santos nga misa. Daghan kanato ang dala nato ato ang mga anak kukawon, no? Gani sa bata pa ko kuhiton ra ko sa akong mama, igmat kayo, no? Kay magbaktas man mi 3 kilometro, no? Padong sa parokya namo. No? So siguro makigsunan daghan tang mga wish, daghan tang mga katuyuan, no? Ug mao to kagahapon sa unang adlaw akong gidasig katawhan diha sa pagampo, no? Ilabin sa daghan sa tong panahon karon, no? Ug ilabin na sa tong mga kaigsunan nga nabiktima sa sunog ug sa uban pang mga kalamidad. So daghang wish nato mga kaigsunan, no? Gani usa ka parokyano one time nagpaambit sa kuha sa abi nimo Father, di gyud nako hikalimtan, no? Ang akong pagsig-sakripisyo sa misa de Gallo, no? Kay gidungog gayud sa Ginoo ang akong pagampo. No? Kung unsa man day imuhang unsa may gitubag sa Ginoo sa imong pagampo, no? Sa abi nimo Father, dugay na kong nag-wish, no? Unsa may imong wish, no? Nga unta ako ang makabitbit sa siburium inig panahon sa pagdala sa halad sa altar. Ug wa damha nagbarog siya dito siya giduol sa in charge sa simbahan nga siyang makabitbit, no? Ug dakong impact sa iyahan, no? Ug mao kana padayon siya nagsakripisyo tungod kay na-realize niya ug gidungog sa Dios ang iyang pag-ampo nga siya ang makabitbit sa siburium padulong sa altar. So mao kana siya makaigsunan, no? Ang Dios muhatag sa tukmang panahon sa ato ang mga gipangayon. Si Juan nga magbubunyag nagtrabaho didto sa Kamingawan o gipaila ang bag-ong panahon gikan didto. Giunsa man ako pagtabang ni Juan nga ipaila si Jesus sa Kamingawan nining panahon na. Siguro balik ta diha tong sa tag sa kapamilya, no? Ya lahi namang dagway ron sa pamilya nato sa una panahon nga mangaon istoryahanay, no? Humagpangaon istoryahanay, no? Wais dugang nagitabnon adto sa dako takdol nga buwan ana magitoryahanay. Pero karon
Adi ni mo makita ang mga miyembro sa pamilya, no? Nakatag sa gamit og cellphone, no? Gani usa ka gidikanan gihapon sa abi ni Father, no? Ako mga anak nagaminyo na, no? Pero doon na may family day, no? Adlaw Domingo paniudto kaming tanan magtapo. Pero inigabot unsay nasabutan, why cellphone, why computer? Tanan anaa. Bahalag unsa inyong istoryahan diha. Basta wa ni siyang mga gadget. So naara sa tuang pagdisiplina mga igsoon aron makuha nato pagbalik ang atensyon sa matag usa, no? Or isip pamilya, no? Ug mao kana siya makaigsoon, no? Balik siguro usab diha sa atong tatagsa ka silda sa atong pundok banay, no? Nining new normal nato sa ato ang pagsaulog ning Santos Gamisa ug diha sa ato ang basic ecclesial community. Tinawtod ta umubalik kita, no? Muhatag kitag panahon lig-uno nato sa makausapa ang atong mga silda ug atong pundok banay. Si Juan nga magbubunyag nagpahinumdom kanato nga kita gitawag aron mosaksi sa kahayag nga mao ang ato ang Ginoong Hesukristo. Mangayo kita sa grasya sa Ginoo nga lig-unon kita niya, ilabi na ang gitawag nato our sense of mission. Ug hatagan unta kita niya sa grasya nga ato kining mapuy-an, no? Kumusta man ang ato ang mga misyon? Una diya sa pamilya, isip gidikanan, kumusta man ang imong pagagidikanan ning daghan karon nga mga challenges sa kinabuhi sa ato ang mga kabataan o kabatanon when it comes to digital age, ning information technology ug uban pang mga gadget diha sa palibot. Kumusta man usab ikaw anak o mga anak diha sa pamilya sa padayon nga pagpaningkamot sa mga gidikanan, no? Mi apil baka mi tampo baka ka mi uban ba diha sa pagpaningkamot sa mga gidikanan bisan man lang pag-apil sa mga trabahoon sa panimalay. O kumusta man kita sa ato ang misyon diha sa pagpalig-on sa ato ang pundok banay, sa ato ang basic ecclesial community. O kumusta man kita diha sa itong tagatagsa nga mga gitrabu ang mga opisina. Si Juan nga magbubunyag, nakibalo siyang papel sa pagpadala sa mga tao ngadto kang Hesus. Ug mausap kita, maningkamot kita nga puy-an ang kinabuhing matarong aron ang mga tao makibalo pinaagi kanato sa atong pagtuo ug pagsalig diha kang Kristo maghatag unta og kalainan, no? Our faith in Christ makes all the difference. Si Juan nakahibalo nga ang iyang pagbunyag usa ka pagpangandam. Kini pinaagi uban sa tubig. Si Kristo nagbunyag sa matag usa kanato uban sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nagpuyo kanato. Ang Espiritu Santo magiya kanato ug ato ang sulayan nga mamahimong abli ngadto sa iyang gahom nga magtrabaho sa atong mga kasing-kasing. Unsa may maghimo sa mensahe ni Juan nga epektibo. Siya wala magsangyaw sa iyang mensahe. Siya mismo ang mensahe. Siya nagsangyaw sa paghinulsol. Pero una, iha kining gipuy-an. O biadto siya sa kamingawan o nagpuyo sa yano nga kinabuhi. Siya nagbunyag sa tubig. Pero sa una, miadto siya sa tubig. Kung gusto nato mailhan sa Hesus mga igsoon para sa uban, una sa tanan, nakibalo kita kung kinsa siya. Nakibalo kita kung kinsa siya, no? Basin kuan ka ita alert ka ita sa daghan mga fake news, no? Sa ato ang social media, no? Pero kumusta man ang kinabuhi sa ato ang Ginoong Kristo? Nakaibaw bata kung diin siya na tao, no? Nakaibaw batakin sa iyang gidikanan, no? Nakaibaw bata kung kanusa siya nagsugod sa iyang ministry o kanusa siya nagpasakit aron kita maluwas. So dili kita makasangyaw ang kaimportante sa Ebanghelyo, ang mensahe sa gugma, kung wala kita magpuyo diya sa gugma sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dili kita makasaway o dili kita makahukom sa uban o sa kanunay nagtan-aw sa atong kaugalingon nga number 1 o nagalaom nga kita epektibo nga tinun-an ni Kristo. However, uban sa panabang sa grasya sa Ginoo ug maningkamot nga puy-an ang buhat sa gugma, then ang mga pulong dili na kinahanglan. Ang atong mga sanglitanan igo na kaayo nga babag-o ang kinabuhi sa tao. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon.
Unsa man ang akong kasinatian sa putli nga kalipay sa akong pagkahibalo ni Kristo nga akong maluluwas. May palihog itong baguhon atong pagtuo.